Mabungahong kabuntagon mga igsoon live ta. Pagtaon na gito ka live ba. Yesterday wa ta ka live igsoon kay medyo busy ko. Karon busy gyud ta ko pero nagdali-dali ko kay dalikiyat ko kay unya wala na dili na pud ko ka live. Praise the Lord. Salamat sa kamayo sa Ginoo. Laing kabuntagon usab gipukaw na pud tas Ginoo igsoon. Karon pila ka kabuok nun ang wala na kamata. Nangamatay na pagkita ikaw ug ako gipukaw na usab sa Ginoo. Hallelujah. So ang ayan lang first part of the morning atuwa siyang mamalandong tas iyang pulong iyang kaayo igsoon. Hallelujah. So, ako sa share. Please share our live this morning. Ay. Wait, so balik ka ba, Ikson? Right, hallelujah. Praise the Lord. So nang lihon ka diyo. Karon taon nami lakaw mga delikit kog live mga igsoon. Again, please share our live this morning. So, good morning, Renan Duran. Good morning also to Sister Mercy Gumanan Kikoyama, Japan, ba? Claro. And to Mika Lia Alojado Castañares. Help me to pray kung unsa man akong sitwasyon karon nga hindi maintindihan ng mga problema. Sure. Yan po na ito na mga igsoon. Shout out to Sister Concepcion Castino Kobashi from Japan. And maing buntag Sister Jodeline Libradila Lampaza. Maayong buntag sad Brother Anisito Divino. And of course to Ma'am Angeline Abergonzado, regards ko sa imuhang kapikas sister nga si police officer Sir Roger Abergonzado. Di kay ko akong i-shout out no tanang OFW in different places, different countries around the world. Akong i-shout out tanang mga seaman naka permanent resident. Shout out sa nako ang tanang kapulisan diha. Dili na nako dili na ko itagsa-tagsa kayo kung mga higala ng kapulisan no? Kay daghan kayo mo kabalo mo kung unsa ta ninyo kasuod, di ba mga hippie nga umigo na mga classmate na ko during my criminology days, nagdili ko ron, dili na ko tagsa-tagsaon. Okay, so shout out na ko ang campus Menya Cebu, ang di sa mo sa Bohol sa barracks, mga kapulisan nga amigo na ko mga higala. And of course, diri sa muang station isip ilahang PNP life coach diri sa Clarin Police Station. Shout out na ko ang tanang mga ambungan ug manyag nga kapulisan, the PNP personnel specialist among chief si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Unya shout out na akong Cebu City Jail. Sila tanang mga jail officer da shout out no. Shout out na ko sila Brad Aris, Brad Mago, ang asawa ni Brad Mago si Lovely. Sila si Brad Ibang, Brad Kinit, Brad Jao, Brad Ayan. Ug sa mayor da sa maximum 12 katong akong gisudlan last time kami ni Brad Winston Lee
Shoutout sa nako si Brad Winston Lee. Tanan. Manghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19. Tanan ug akong team sa Water Christ. Tanan nga kauban ako sa team, no? Akong i-shoutout. From Living Water Christian Fellowship. Again, pasensya ning hinay ang internet. Napod. Kalit ba? Sa iyo punta. Okay? Morning, Matthew Manamat. And of course to Liomar Dikit. Blessed morning, Pastor, from Wendy Alebeno Jimena. Hallelujah. Excuse me sa kiday importante nga chat ba? Okay. Praise the Lord. Ako rin nag-ampo igsoon nga namos mayong kahimtang dano, mayong panglawas. Praise God, hallelujah. Mark Jan Umandan, shout out. Shout out din akong taga-Kuan B, taga Dawahon Island, somewhere in southern Leyte. Sila si Sister Lilia ug si Brad PD Pinula ug ang ilang ambungan nga alagad sa Ginoo Pastor si Pastor Marlon Cotamora. Hallelujah. Wapag mi kanha, di ba? Okay? So, this morning our topic, mga igsoon, is about the heartbeat of Jesus. Na the heartbeat si Jesus? Yes na. So, ato ang hisutan karon kung unsa jud ang pinitik sa dughan ni Jesus, mga igsoon, while diri siya sa kalibutan, nagministry siya sa iyang time diri sa kalibutan, unsay heartbeat niya. So ato nang isgutan karon igsoon. So this time ako shout out dayang tanang mga subscribers, star senders, tanang mga followers, no, new followers, welcome kay mo nga page, no. Duha man niya itong page igsoon. Duha niya itong live karon gi cross post nako kay naay daghang followers sa ani nga page nga wala sa Pikas niya. Napoy na sa Pikas nga wala ari nga page. So duha niya itong page nga active karon, Mabungahong Kristohanon 2.0 og Mabungahong Kristohanon ra. Ang usa kay kuan man to, nako sa motor, makita tong original page pero wa man to gi-recommend sa Meta. So usahay dili makita ako ang mga post ug akong live, so naata karon pod sa nasa taylaing page sa Mabungahong Kristohanon 2.0. No nga, wala pa ni so far, wala pa ni issue, wala pa ni restriction. So duha ka page ang ato ang active ron, and then ako din gi-remind ang uban nga nasa ta YouTube channel, so wala kabalo sa dili aware nga ang link nasa caption na ni nga live. Free to subscribe after this live. Ikson ako ni sing i-download niya akong i-upload dito kay kaning mga live na to mawala ra man ni in 30 days, pero that is why ako ni siyang i-upload sa atong YouTube channel kay aron dili siya mawala. Anya nindot sa YouTube channel kay magsunod ra bitaw, di ba? Kabantay mo. Sunod-sunod lang ba? Dali ra pangitaw na tong live, atong mga previous live na ra dito igsoon. And then, you can find the link sa atong YouTube channel nasa caption. Praise the Lord, okay? So, let's pray. So, dili lang ta magpaabot sa uban, kaya nagdali sa Migsoon. Actually, 7:30, biya na mi. Kaya adto meron, o Panglao, Bohol. Shoutout sa tanan taga Panglao, eh. So, ako na yung shoutout ang Pisigami, no? Tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ug sa, usa sa, yang pastor sa Pisigami igsoon ang anak ni Pastor Dennis Abriol, si Pastor John Clue, birthday niya karon. So adto mi dito magbanding-banding ni Pisigami Bohol sa Panglao, Bohol. Maligo daw mi dito niya mag-meeting sa mi. So hisgutan sad namong umabot nga crusade sa Bohol. Praise the Lord. So let's pray. Okay, let's start to pray. And again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section, or you can type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. Amen. So ako mong encourage Dixon nga i-share na to atong live para ma-aware ang mga Kristohanon ba kung unsa jud ang heartbeat ni Jesus. No, kung unsa jud ipabuhat ni Jesus nato. Kung unsa gyud ang ato ang heartbeat po, no, ang atong kasing-kasing once mosunod ta sa Ginoo. Mao na tong isgutan karon igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for another blessed day. The first blessing in the morning is the gift of life. Salamat kay Ginoo sa gasa sa kinabuhi. Ginoo imo na sa ming ipukaw, gitagag higayon.
para mamati sa imong pulong. Lord, andama among kasing-kasing, among unahuna, among pagbati, Ginoo, himo aming takos, limpyuhimi, kay imong pulong balaan kini kaayo, ikaw kini mismo. So Lord God, make us worthy as we listen to your word this morning, and give us a teachable heart, Lord God. A heart that not just listen to your word, but willing to obey your word, Lord God, as we listen to your word this morning. And Lord God, bless all the listeners, bless all the viewers, Lord God, who are listening right now and watching. I pray, bless sila, ilang mabati, imong presensya as we listen to your word, among masinati, imong comfort, imong gahum, ang lihok sa Espiritu Santo, among mabati, Lord God, as we listen to your word this morning. Wala mi lain giisa, Ginoo. Dili simbahan, grupo, pundok, but we lift up only one name. That's the name of Jesus Christ. It's all about you this morning. Holy Spirit, gi-welcome ka namo, mamuhat ka, praying for your revelation, and I cancel every distraction in Jesus' name. I declare victory, and Lord, tagay kaalam nga langit nun. Aron namong masabtan imong mensahe karon. Lord God, again, bless all the viewers o tanan namong pagabuhaton karon, i-bless, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. So we have 60 plus viewers this time. 62. Dili na lang ta magpaabot igsuono kay mo replay raman po ning uban. Start na ta kay manglakaw lagi meron. Brad na ko din, mga brad na shout out be. Mga brad na ko diha sa Alpha Kaparo, long live kanunay no, ban sa grasya sa Ginoo atong isang Ginoo. Ayo lang mo katingala ni akong gisuot no, kay naay logo sa Taugama pi. Kay bis man taron nya usapod. Gihatag ni wani nako pangayua sa kanuning mga inmates nga Taugama sa sulod sa Cebu City Jail. Indot man kayo og kuan ko do, praise God. Unya nay verse sa luyuan ni Hebrews no. So again, shout out ako tanang mga brad nako sa Alpha Kaparo, Skeptron in Arms. Ipataas na tungalan sa Ginoo. Kung gusto tag long life, taas nga kinabuhi, mahabang buhay mga kapatid. Itaas gyud nato ang Ginoo. Ayaw kalimti, dili na to kalimtan ang number 1 sa atong hierarchy. God first ta kanunay. In everything we do, let us put God first para mutaas atong kinabuhi. Why? Because God is the secret of life extension. Yeah, pabor, panalangin na sa Ginoo na. Amen. So let's start. Hallelujah. Atong teksto. Again, don't forget to share our live, share igsoon para daghan makakita ani kay atong isgutan karon kung unsa gyud ang heartbeat ni Jesus. Heartbeat. Kung para asa ang pinitik sa kasing-kasing ni Lord. Atong isgutan karon aron makabalo sa daba sa tuang pinakatumong og tuyo nga nung giluwas tas Ginoo. So atong ablihan atong Biblia igsuon sa dali tano. Mateo 9 Mateo 9:36 hangtod sa 37 lang ta. Or 38, okay? Akong basahon ang giingon ni Jesus igsuon. So sila tani de. Praise the Lord. We have 72 viewers. Dito magpaabot no nga 100 viewers ta. Kay nindot din sayo ta igsuon. Again, Matthew 6:36. Mateo 9:36 igsoon akong basahon diri ang mao ni ang nahitabo ni Jesus igsoon kauban sa mga disciples niya o kauban sa mga grupo sa katawhan. Mao ni Mateo 9:36, sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluya man sila. Ug walay kadasig, murag mga karniro nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang matinun-an, daghan ang anihon. Mao ni atong punto gyud. Daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon, aron magpadala siya dugang pang mangangani. Okay. Again, Mateo 9:36, sa pagkakita niya sa daghang mga tao, si Jesus ni naluoy siya kanila kay nagluya man sila og walay kadasig,
murag mga karniro nga walay magbalantay. Busa giingnan niyang iyang mga tinun-an, daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag ampo kamo sa tag-iya sa anihonon aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Hinayan sa gamay. Alright, let's start. So, atong nadungog karon igsoon sa atong gibasa ang katumaning event nga si Jesus. Nakita niya mga tao, banaluoy bitaw siya, kauban niya mga disciples. Yeah. Nag-ingon diri igsoon akong balikon pagbasa. Nga, sa ila nakita siya sa mga daghang tao, igsoon naluoy siya. Kay nagiluya man sila, o walay kadasig. Murag mga karniro nga walay magbalantay. So, kaning mga tao nga nakita ni Jesus aning nga time igsoon, mao ni sila ang mga tao nga of course dibati sila og kaluya, walay kadasig, sama daw sa karniro nga walay magbalantay. So karniro nga walay magbalantay, it means nga dili pa ni sila mga Kristohanon aning nga time. It means nga wala pa sila kabalos kamatuoran, wala gali magbalantay, no? So kung ang usa ka karniro wala siya magbalantay, sigurado nga posible nga mahitumpawak siya sa kalaglagan. So walay mugiya niya, posible igsoon nga padung siya dito sa bangin, sa pangpang, mahagbong siya, or posible nga dili siya katuod sa sakto nga sibsibanan o saktong dalan kay wala may mugiya nila. Maunay karniro nga way magbalantay. Mao na nakita si Jesus igsoon og mga tao nga nagluya daw, luoy kayo. Sama daw sila sa walay kadasig, sama sa mga karniro nga walay magbalantay. Jesus is talking this time about sa mga tao nga wala pa nakabalos kamatuoran. And again, igsoon ang atong topic for this morning is about the heartbeat of Jesus. Unsa di heartbeat ni Jesus? Kabalo mo, ang heartbeat ni Jesus is for lost souls. Amen. Mao gyud na ang kasing-kasing ni Jesus. Mao bitaw mga igsoon nga wala siya undang everyday. Maglakaw-lakaw gyud siya, magsige siyang panangyaw, pangwali, pangsulwin. Sige niyag mantala ang pulong sa Ginoo kay mao gyud na iyang heartbeat, lost soul igsoon, mga karniro nga nangawala or mga kalag igsoon nga wala pa kabalos kamatuoran. Mao gyud na iyang heartbeat ni Jesus. Mao na pinaka misyon ni Jesus nga nung diri sa kalibutan aron iyang isangyaw ang kamatuoran, aron iyang i-share ang gugma sa Dios Amahan igsoon, aron iyang i-share ang mensahe sa paglaom. Amen. So mao gyud ang heartbeat ni Jesus, no? Sama sa gingon, wala siya muari igsuon para sa mga matarong, kung dili para sa mga dautan. Amen. Ang iyang giduphan, gipakamatyan sa krus katong mga makasala igsuon. That is why mao ni iyang heartbeat, the very heartbeat of Jesus is for lost souls, no? Mga lost, mga nangawala nga karniro igsuon, katong mga wala na kay balos kamatuoran, katong mga tao igsuon nga wala pa nahibalo nga naaday Ginoo, naday paglaom taliwala sa sitwasyon nga walay paglaom. Mao nang sa next line ingon siya, busa giingnan iyang mga tinun-an, daghan na ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Kabantay mo. So ang iyaha igsuon nga heartbeat is for lost souls. Mao nang ingon siya nga daghan kayo ang walihanan, walihanan ang mao ni sila mga igsoon, ang anihonon igsoon, no? Kanang sangyawanan ba, no? Apan gamay rang nanangyaw, gamay rang mga nihay, mao na igsoon. So mao na nga ning ingon si Jesus igsoon nga busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon or aron magpadala siya dugang pang mga no? Mao na hinungdan igsoon nga ikaw ako giluwas sa Ginoo. Mao na hinungdan igsoon nga kita nagkabalos kamatuoran. Kadaghang mga tao sa palibot karon igsoon nga mga pareha na to kaagi. Pareha na ko ning agi ko adik-adik, kriminal, ning agi ko pamaligya, akong pas, grabe kang ngit-ngit. Pero na ako'y mga kabats before igsoon nga hangtod karon adik-adik gyapon, hangtod karon na maligya gyapon, hangtod karon kriminal gyapon, no? So pareha ninyo igsoon, blessed kay ta kay giluwas tas Ginoo. Blessed kay ta gigitagaan ta gigayon sa Ginoo nga may kabalos kamatuoran. Kay ngano man maon ang tuyo ni Lord igsoon para mudaghan ang mga nihay. Amen. Mao ginay purpose ni Lord. Wala ta giluwas ni Lord. Ako na ning gibalik-balik para maglingkod ra simbahan.
Wala ta giluwas ni Lord para makontento ta, kay gibag-o ta niya, gihawas ta gikan sa kangit-ngit. Pero kabantay ba mo igsoon, daghan kayong mga naas kangit-ngit nga mga kauban nimo. Nagpabilin gyapon karon sa kangit-ngit, apan ikaw gidalas Ginoo sa kahayag ngano man gusto sa Ginoo nga musidla ka atong kangit-ngit kung disa ka sa una mobalik ka dito aron mo shine ka, mo solwin ka, mag-make disciples kay mao na heartbeat ni Lord mo bitaw. Naluoy siya no, na siya compassion pagkakita niya sa mga tao nga nagluya, no? Kabalo siya nga wa pa sila maluwas. Kabalo siya igsuon nga nakinahanglan sila nga naay mo share nila sa kamatuoran. Mao nang gibati siya kaluoy, mao ni heartbeat ni Jesus. Amen. Para gid sa kaluwasan, mao ginayang tumong og tuyo og kaluwasan. Sabat sila nakita siya sa mga tao nga daghan kay naluoy siya. Ano naluoy man siya kay kabalo siya nga sila wala pa kabalo sa kamatuoran. Kabalo sila nga luwasunon pa sila apan kulang ang iyang giingon diri. Kulang ang muani. Daghan ang anihonon apan ang mga nihay kulang, no? Kaya nga naman, even today, igsoon, daghan kay mga Kristohanon nga wala nagpagamit sa Ginoo. Inap na nila nga musimba ini kadomingo. Amen? Kabantay mo na. Inap na nila igsoon nga, luwas na sila. Gibag-o na ko sa Ginoo, praise the Lord, hallelujah. No? Inap na nila, ingana ba? Nga, usa ka semana makasimba nya usay mo tambong sa prayer meeting, enough na nila na, no? Gihawas na sila sa Ginoo gikan sa kangit-ngit, gikan sa makadaot nga bisyo, enough na nila. Wa sila kabalo nga mao gali giluwas tas Ginoo, giallow ni Lord nga makabalo tas kamatuoran aron manabi ta. Mao na si Jesus niingon nga daghan ang anihonon apan jutay ra ang mga ngani. Kay daghan unta nga pwede mo ani kabalo na sa kamatuoran, nakabato na sa nakadawat na sa grasya or gasa sa kaluwasan, wa pod nagpagamit. Amen. Wa nagpagamit sa Ginoo, mao nang gamay ra ang anihonon, gamay ra ang mga nihay og samot. Kay ngano man daghan unta naluwas, daghan unta nga nahimong Kristohanon. Apan ang ilang part is igo ra man sila musimba, no? But Monday to Friday magnegosyo, magtrabaho, wa nagpagamit sa Ginoo. Ikson, balikan ta mo. Pwede mo dili maluwas karon, pwede mo wala nakabalos kamatuoran. Pero anong giluwas mo sa Ginoo? Wala mo giluwas sa Ginoo para maglingkod-lingkod ra. Apan giluwas ta sa Ginoo aron usata nga mahimong gitawag og harvester. Sakto ba ko? Kay naay harvest kita, may mo harvester Ikson. Kita ang mga nihay. Kay mao ni giingon ni Jesus, daghan ang anihonon apan jutay ra, gamay ra ang mga ngani. Kay daghan unta nga naay potensyal nga muani. Apan wa man nagpagamit, wa na gani, nagdegosyo, nagtrabaho, nag-eskwela, busy diri, busy didto, no? Busy nga sig panday, sige gukod sa ilang pangandoy. Naningkamot og maayo. Nakalimot sila nganong giluwas ta sa Ginoo. Way unsay rason Ikson nganong gitawag si Pedro, di ba? Pilmiro nga gitawag sa Ginoo sila si Simon Ikson katong dito sa dagat. Nagkuan sa ilang pukot. Di ba? Gingnan niya ni Jesus sila Ikson nga. Kuyog kamo kanako. No? Kay tudluan ko kamo unsaon pagpanagat og tao. Amen. So mao ginay purpose ni Lord why iyang gitawag ta panagat og tao para mahimo tang mga nihay. Di ba? Akong balikon mo Ikson, balikan sa untong nay manag-igsoon nga gitawag sa Ginoo. Katong pilmiro nga duha sa mga apostoles, di ba? Nga dito sa ilang pukot niya, the next two kay duha man to niya, duha na po nang iyang gitawag kasunod igsoon gyapon no. Puro sila giingnan niya nga mao na lagi kay tudluan ta mo unsaon pagpanagat og tao. Pagpanagat og tao meaning gitudluan ta unsaon pagpangani. The same ra na silang meaning. Managat og tao. Kanang isda igsoon nagsymbolize na siya igsoon og sambingay ni sa kalag. Nya kanang anihonon pud igsoon nagsymbolize nag mga kalag nga luwasunon. No, sangyawanan. No, mao ginay very purpose. The very heartbeat of Jesus why He saved us is para mahimutang mga nihay. Mahimutang igsoon nga mananagat og tao. Mao ginay heartbeat ni Jesus. Di ba? Sayang gitawag si Simon Peter nga, kuyog kanako, kuyog mo nako, kay tudluan ko kamo, unsaon pagpanagat og tao. Di ba? Ang very desire, very heartbeat ni Jesus, nga iyang luwason si Simon Peter, si Pedro, si Juan, si katong mga apostoles, aron matudluan sila unsaon pagsulwen, panagat og tao. In other words, unsaon nga mahimong mga nihay.
Kay daghan daw kayo ang anihon, mao ni giingon ni Jesus, labi na karon igsuon. Ang kalibutan, grabe ka ngit-ngit, grabe ka dautan. Daghan kaayo igsuon, mao na sila mga anihonon. Unya gamay ra ang mga ani kay daghan unta nga nay potential nga moani kay kabalunas ka matuoran, pero enough ra pud nila, kontento na sila mo simba, prayer meeting, wala mag-disciple, wala mo wali, wala mo share, balikan ta mo igsuon. Wala ta giluwas sa Ginoo para ma-membro sa purpose, paminaw, pasinaw, pamantay, pauli. Giluwas na sa Ginoo para mo share. Ayaw itugot nga kontento ra ka igsuon kay giluwas ka, gibag-o ka, gihawas ka, gikan sa ngit-ngit, pero wa ka nagpagamit. Basta ra ba di ka magpagamit sa Ginoo, gamiton ta siyawa. Is maunay tinuod. Igsuon, grabe ta kabulahan. Again, balik ko na, grabe ta kabulahan nga. Sa kadaghan sa mga palahubog, adik-adik, kriminal, kadaghan sa mga adulterer, kadaghan sa mga taong dautan ining kalibutan na usatas gibag-o sa Ginoo. Apan ang atong kauban nagpabilin og lunang sa sala karon, wala kabalos ka matuoran. Di ba? Bulahan ta, mao na igsuon kana kay giluwas na sa Ginoo. Balikan ta mo sa iyang purpose ni Lord nganong iyang giluwas si Juan, sila si Pedro igsuon. Aron mahimong mananagat og tao, kita sa igsuon. No? Wala ta giluwas sa Ginoo para wala lang. Ingon si Jesus, daghan kay anihon. Pero gamay ra ang mga ngani. Ang gusto ipaabot ni Jesus is daghan kog gitawag. Apan gamay ra nagpagamit sa Ginoo. Kana bitaw, daghan unta kayo ang kana bitaw mga luwasunon, pero unsaon pagkaluwas nila nga nay akong mga giluwas karon wa man nagpagamit nako. Bisis pag-eskwela, bisis negosyo, bisis trabaho, wala kabalo nga ako'y tag-iya sa ugma. Unsay ingon ni Jesus ayang sa adikson, panglakaw kamo, isang yaw ang maayong balita ana bautismohi sila sa ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo niya tudloi sila sa ako ang mga gitudlo kaninyo og ako magauban kaninyo. Di ba? So naay promise si Lord once atong buhaton ang atoang mission nga mag-make disciples, managat og tao, mga nihay man ta. Then mag-uban siya nato, meaning igsuon, tagbuon niya tanan natong panginahanglan, hanayon niya atong future, no? Siya nay bahala sa atong utang, siya nay bahala igsuon sa tanan natong gikinahanglan, siya nay bahala sa proteksyon, maing panglawas, taas nga kinabuhi. As long as igsuon we make disciple, as long as atong buhaton ang atong taas igsuon, nganong giluwas ta? Daghan kay Kristohanon karon igsuon. Until now, wala kabalo nganong giluwas sila sa Ginoo. Until now, wala sila kabalo nganong sila usa sa gitagaan o gasa sa gitawag og kaluwasan. Daghan kay naglunang sa sala karon, daghan kay nagpabilin karon nga mga adik-adik nagpabilin nga lulong sa makadaot nga bisyo. Apan kita giluwas sa Ginoo, wala sila kabalo sa reason why gisave ta ni Lord nga naay dagkanagang tao. No? Wala sila kabalo, pero ang tinuod igsoon giluwas tas Ginoo aron mahimo na puntang instrumento sa kaluwasan para sa uban. Gibag-o ta Ginoo, gihawas tas Ginoo sa kangitngit para mo balik ta dito sa kangitngit aron mo sidlak, aron malamdagan og mahayagan sila, musulti tas kamatuoran. Mao nay tinuod igsoon. Kay daghan kay karon igsoon nga mga giluwas sa Ginoo, no, nakabalos kamatuoran, na save na, nabaptize na, pero wala kabalo anong giluwas sila. The very reason and the purpose why God saved us, when Jesus saved us, aron igsuon mahimo tang instrumento na pud sa kaluwasan. Girescue ta ni Lord aron kita na pud ang mo-rescue nila nga nas kangit-ngit isnats nato na sila gikan sa impierno igsoon ug dalhon nato sa gingharian sa langit igsoon gingharian ni Kristo. Amen. Mao na ingon si Jesus, daghan kayo naluoy siya igsoon. No, kay pilar siya si Jesus unya mga disciples. Kita siya sa bagang pundok sa mga tao nga luoy kayo, walay kadasig nagluya sama sa karniro nga walay magbalantay. It means nga karniro nga walay magbalantay, wala pa ininggiya nila, wala pa nisultis kamatuoran, wala pa sila naluwas, kinahanglan sila og salvation. No? Yun ingon si Jesus nga daghan ang anihonon, apan gamay ra ang mga ngani. Kaya ko ning balikon, kay gamay ra may ning response sa tawag sa Ginoo. Naapoy uban nga kana bitawng mga nihay na unta, pero wala pa jud totally ming surrender sa Ginoo. So nakinabuhi pa nga on and off na sa kalibutan, so dili pod effective kung magpagamit sa Ginoo. Ang punto na ko igsoon is dapat makasabot ta nganong giluwas ta sa Ginoo.
dapat kabalo ta sa ato ang hinungdan rason nganong giluwas ta sa Ginoo. Igsoon, kung tinuod ta nga ning sunod ni Kristo, sundo nato ang iyang gibuhat. Ang heartbeat ni Jesus igsoon ang pinitik sa iyang kasing-kasing katong mga kalag nga nangawala. Ang pinitik sa kasing-kasing ni Jesus igsoon, salvation for the lost. Mao bitong everyday wala kay mabasahan nga verse sa Bible nga si Jesus natugra, si Jesus nagduyan-duyan, si Jesus naginuktok ra didto. Jesus sa iyang time here on earth igsoon, everyday magsigisag sangyaw. Kaya ang iyang heartbeat naa sa kaluwasan sa tanan nga naa sa kadautan. Ingana sa ta dapat igsoon. If we say that we are Christ followers, then sama ta ni Pedro ni Juan mananagat og tao. Mao gyud tinuod igsoon. Ayaw ka kontento nga luwas na ka. Ayaw ka kontento nga nabag-o na ka. Ayaw ka kontento nga palahubog ka sa una gibag-o ka sa Ginoo, adik-adik ka sa una pareha na ako gibag-o sa Ginoo. Amen. Or nakaikabit sa una imong gibuwagan karon nya gibag-o na ka sa Ginoo. Kawatan ka sa una, kriminal ka sa una, drug lord ka sa una, gibag-o ka sa Ginoo karon. Ayaw ka kontento ana. But tuguti igsoon nga imong masabtan unsa joy very purpose why God save you. Why God save us. Aron mahimo tang savior na pud sa uban. What I mean is mahimo tang instrument for the salvation of other people. Amen. Mao gyud na yung purpose igsoon. Wala ka giluwas sa Ginoo nga maginusara. Giluwas ka sa Ginoo igsoon para mosanay ta. Amen. Mao nang sa ningkayab si Lord igsoon sa langit before siya ning pataas ingon siya, panglakaw kamo. Go and make disciples. Amen. Mao gyud na igsoon. Kay mao nay heartbeat ni Jesus, no? Kung tinuod ta nga anak sa Dios, then kay balota we have the same heartbeat sa ato ang Savior. Amen. We have the same heartbeat. Ang atong pinitik sa atong kasing-kasing kalag. Ako bitaw igsoon prangkahanta mo. Every time nga nako sa sulod sa eroplano, nako sa sulod sa barko, nasa bus kay mga biyahe bitaw, di ko na masipyat igsoon, i-lead ko sa Holy Spirit to pray to all of the passengers on board. Iampo na ko na nako sa eroplano, Lord God, I pray tanan nga pasahero karon sa eroplano Ginoo makabaton jud kaluwasan. Kung naamay naa diri Ginoo nga wala pa maluwas, I pray nga magagamit ka og mga instrumento nimo Lord nga para maluwas sila, o kung naaman Lord nga naa karon diri nga naluwas na, tagai pagid sila og kadasig aron mahimo silang mainiton nga mga lagad nimo. Anaon nako sa barko, nako sa bus igsoon, ingana akong prayer. Or nako sa mga area nga daghan kay tao, ingana akong prayer. Ngano man maunay heartbeat ni Lord igsoon. His heartbeat igsoon is for lost souls. Maunay pinitik sa kasing-kasing sa Ginoo nga ang tanang tao nga iyang gipakamatyan makabalos kamatuoran. Mao nang kita bulahan ta kay nakabalo man ta sa kamatuoran, dapat makabalo sad ta nganong giluwas ta sa Ginoo. Dapat makabalo ta igsoon kung unsay pinitik sa kasing-kasing ni Jesus. Way lain kung dili nagid siya dakong kaluoy sa mga wala pa kabalos kamatuoran, mga lost souls, mga karniro nga nangawala, mga tao nga naa karon naglunang sa kahilayan kadautan. No? Ning ari siya para sa mga makasasala. So dapat kita nga mga anak niya mausad na heartbeat na to. Unsay misyon ni Jesus ipadayon na to. Unsa man iyahang giari sa kalibutan igsoon, wala naman siya karon ipadayon na to. Ang trabaho ni Kristo ipadayon na to. Unsa man na pastor ang pag-soul win. Maugid na ako ning balikon igsoon. Bulahan ta kay sa una palahubog ta, sa una adik-adik ta, sa una daghan ta kay bisyo, kabit, sugarol, unsa man atong mga daotang binuhatan ni apan karon nagsubay na ta sa pagkamatarong. Naglakaw na ta karon igsoon sa pagkabalaan. Bulahan ta. Dapat pero di ta dapat makontento diha nga nabag-o ta. Di ta dapat makontento igsoon nga wala na tay bisyo, wala na ta sa kahilayan, kundi igsoon magpagamit ta sa Ginoo. Dapat igsoon hikapa imong kasing-kasing karon batia, and then you could feel the heartbeat of Jesus. Ang heartbeat niya is for lost soul. Ang heartbeat ni Jesus igsoon is karon aron ang kanang imong mga barkada maluwas pinagi nimo. Ang heartbeat ni Jesus igsoon aron imong tibuok panimalay, kadugo ug kaliwat maluwas tungod nimo. Mao nang ikaw igsoon giuna og luwas sa Ginoo aron himuon kang instrumento sa Ginoo isip kaluwasan nila.
or para sa ilang kaluwasan murag bridge bitaw taytayan alang sa kaluwasan nila. Ayo itugot igsuon nga maglingkod-lingkod ra ka sa adlaw tigsimba. No? Ayo itugot igsuon nga maora na imong buhaton, mag-worship leader ra ka, mag-drums ra ka diha, mag-guitar no, but let it be igsoon nga imong masabtan matugkad jud ang rason nganong gitawag kas Ginoo, nganong giluwas kas Ginoo. Ug wala ka giluwas sa Ginoo igsoon aron mag-inusara ra. But gusto si Lord nga musanay ka, mudaghan ka, kay ang kaluwasan nga imong nabatunan, ang kamatuoran nga imong gibarugan, isang yaw nimo sa mga taong daotan igsoon, make disciples. Mao na niingon si Jesus igsoon. Nag-uol si Jesus ingon siya, daghan ang anihunon apan jutay ra ang mga nihay. Jutay ra ang muani kay nganuman daghan unta ang naay potential muani wa pod nagpagamit sa Ginoo. Daghan unta ang mahimong harvester wa pod nagpagamit kay busy kay sa pag-eskwela, trabaho, negosyo. Dili na pwede isabay nimo ako na ning gibalik-balik. Mas nindot inon igsuon nga nag-eskwela ka no, magpagamit ka sa Ginoo kadaghan walihan na nimo imong mga classmate bisag maestra nimo sa imong trabaho na imong mga kauban nimo, imong boss walihin na. Amen. Akong asawa igsuon sa una nagtrabaho sa Hong Kong. JIL man ang asawa. And then ang iyang amo is Chinese niya. Nagpagamit siya sa Ginoo, iyang giwalihan ang iyang amo niya. Grasya sa Ginoo igsoon na save no, nahimong Christian. Di ba na basta ka Chinese, kuha na sila mga Buddhist na. Pero naluwas. So akong asawa may instrumento alang sa kaluwasan siyang amo. Akong asawa igsoon usa sa leader sa JIL Hong Kong. So ingan na bitaw, dapat makasabot ta. Makabalo ta nganong giluwas ta sa Ginoo. Daghang Kristohanon nga ingani. Daghang Kristohanon nga enough na nila nga naluwas sila, kontento na sila kay nabag-o sila. Sayop na. Naay purpose, naay rason. Wa ta giluwas sa Ginoo nga wara. Apan giluwas tas Ginoo igsuon tungod kay na siya ipabuhat na to ug unsa na. Way lain katong iyang giingon ni Pedro. O sunod kamo kanako. Tudloan ko kamo unsaon pagpanagat og tawo. Pagpanagat og tawo na mao na igsuon. Mga nihay, mauna sila ang pasabot na the same meaning na kinahanglan manangyaw ta, kinahanglan mo evangelize ta, kinahanglan igsuon atong isulti ang kamatuoran, dili ta dapat kontento nga ingani ta na bag-o. Tanawa ko, mao bitaw sige kog panabi. Daghang kay mga kriminal igsuon ning duol sa Ginoo, ako gigamit sa Ginoo. Daghang kay mga lulong sa makadaot nga bisyo, even in Facebook igsoon gibag-o lang kinabuhi kay ako gigamit sa Ginoo. Kay nga naman nanabi ko kay nakasabot ko sa rason nganong giluwas ko sa Ginoo. Nakasabot ko sa tumong og tuyo sa Ginoo nganong iya kong gihawas. Kadagang adik-adik nga mga barkada nako, daghang ning agi pamaligyag Cebu parehan nako, mga batch nako kanito pan karon nagpabilin sige suyop gyapon nagtago-tago. Apan ako giluwas sa Ginoo, gibag-o sa Ginoo, gitangtangan og mga gapos ni Satanas. Nakasabot kung ano man, giluwas ko sa Ginoo aron mahimo kong instrumento niya for them sa naas kangit-ngit. Nakasabot ko. And I could feel the heartbeat of Jesus. Ang pinitik sa iyang kasing-kasing naagid sa mga taong daotan. Mabitaw ning tipo siya og kaon sa mga makasala, niya gisaway siya, niingon siya nga ang walay sakit dili manginahanglag doktor. Diba? Siya sama sa doktor nga moayo sa mga naay gitawag og balatian sa kalag. Nga na si Jesus. So, once masakiton ta og kalag, meaning makasala ta. That is why si Jesus nakig-join sa mga sinners og pagkaon. Kay nga naman, mao na iyang naandan iyang heartbeat. Every day, magsige siya gwali, mao iyang heartbeat, soul, salvation. Amen. Ingana ta dapat kay gitawag tas Ginoo. Again, akong balikon daghan kay mga Kristohanon nga wala kasabot. Dili na kinahanglan mag-Bible school ka, kaya aron muwali pa ka. Dili na kinahanglan mo pa-enroll pa kag seminaryo aron kamao ka muwali. Ako igsuon, nabot na kog laing nasod. Nabot na ko igsuon og bisan asa nga lugar, Luzon, Visayas, except sa Visayas and Mindanao except sa Luzon. Kay murag usay lisod man wali og Tagalog na mahirapan tayo sa kalisod ba. Sige na ko wali bisan asa, nag-eskwela ba ko Bible school. Grasya sa Ginoo igsoon daghang mga grabe kadautan nagadungog sa akong wali, gigamit ko sa Ginoo nagbag-o ning eskwela ba ko Bible school. Igsoon unsay gisugo sa Ginoo katong na siya giayo nga katong buang bitaw na yawaan demon possess nga maglakaw-lakaw sa minteryo sa mga lubnganan, magsinggit-singgit, magsamad sa iyang kaugalingon.
after the deliverance or after Jesus healed that person, iyang giayo to, di ba? Ang katong tao igsoon nga na demon possessed, gusto mo koyog niya, pero unsay gitubag ni Jesus, ayaw, uli sa inyo isulti ang naitabo nimo, kabantay mo igsoon. Kung nagtan-aw mo karon diri, ingon mo di ka kamao mawali, sayon ra isulti mong testimony unsa ang imong kinabuhi sa wa pa kay Ginoo ug sa karon nga nana kay Ginoo. Ana ra ngana ko sa una, every time nga magwali ko mo share ko sa akong testimony that I was a former drug addict in more than 16 years. Ningagi kong pamilya Shabu, tanang bisyo, nakabuntis kong mga babae, rugby, bulkasil, marijuana. Akong i-share tanan ako mga addiction, pornography, adultery, tanan. And then ana ra kay akong entrada ba kay kanang atong testimony igsoon usa na kabuhi nga sermon, buhi nga wali, kay tinuod man na nahitabo niya, imo nang i-connect sa Bible. Tinuod jud ay giingon sa Mateo 11:28, moduol tas Ginoo. Tinuod ay giingon sa Juan nga if the Son sets you free, you'll free indeed. Tinuod ay giingon sa pulong sa Ginoo nga mao ni mao na i-connect sa imong kinabuhian ara igsoon. And I believe once magpagamit ka sa Ginoo, once karon naminaw ka tungod ani nga mensahe igsoon ning kursonada na ka ba nga mahimong instrumento sa Ginoo, tabangan sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit na motudlo nimo unsay mong isulti parehan ako igsoon pareha karon nag-andam ba ko verse raman nga diretso na akong isulti kay tabangan rata. That's the promise of the Holy Spirit. He is our master teacher. He will teach us all things. Saad na sa Ginoo, basta magpagamit lang ta igsoon, available lang ta, and then gamiton tas Ginoo, giyahan ta igsoon. Amen. Kay nga naman mao na purpose sa Ginoo, wala ta giluwas sa Ginoo nga maglingkod-lingkod ra nga kampante na ta kay luwas na ta, kontento na ta. No. Amen. God save us for a purpose, for another mission. No? Natay mission. Mao na ningon si Jesus nga daghan na sa anihon oy, apan gamay ra man ang moani. Pagampo kamo. No? Pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon nga kanang magpadala siya mga nihay. So si Jesus igsoon, pilmiro niya nga heartbeat is kalag, no? Mao gina, and then ikaduha, nangandoy siya og mga magpagamit sa Ginoo mga nihay. Mao ingon siya pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon nga magpadala unta siya og mga workers nga numan kay daghan ra kayong anihon. So again, ani nga verse igsoon duha ang tinguha ni Lord. Una, ang iyang heartbeat is for lost souls. Naluoy siya sa mga tao nga daghan kay nga wala makabalos ka matuoran. Ikaduha igsoon iyang pangandoy nga unta daghan ang mga nihay, daghan unta ang mukumit ba pareha na to magpagamit sa Ginoo. Again, sa hangtod karon igsoon daghan pang Kristohanon nga wala kasabot nganong nahimo silang Kristohanon. But the main reason is why God save us, why God rescues us, is for us to become an instrument for the salvation of other people. Ingon siya sa Mateo 5:16, sidlak pasigaang yung suga, soul winning man aron makita niya tong maayong binuhatan niya, daygon nila nga tong amahan nga nasa langit na magpagamit jud bitaw ta. No? Kinahanglan ta igsoon mo lihok kay ang yawa karon nagsige naglihok, kabantay mo. Nowadays, di sige na kung balik-balik ang igsoon, grabe kadaotan sa kalibutan. Grabe na ang mga high-tech karon unya, ang mga basta grabe na ang kadautan karon, ang generation karon dili lalim. Ang yawa nag-overtime, nag-double time, nag-triple time. Ang yawa kabalo na nga hapit na iyang panahon nga hukman siya ngadto sa walay katapusan nga pag-anto sa impierno. Mao nang naningkamot siya maayo igsoon. Apan daghan pag mga Kristohanon subo pa malandungon karon nga wa pa gyud nagpagamit sa Ginoo. Wala pa gyud kasabot sa ilahang calling. Wala sila kasabot sa ilang pagkaniluwas. Wa sila kabalo nga giluwas sila aron dili ta magpakahilom, kung dili manangyaw ta. Amen. Wa sila kabalo sa very heartbeat ni Jesus nga para sa mga lost souls. Mo ningon si Jesus, pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon nga magpadala unta sila og mga ngani kay daghan kayo sila di maato. Yes, di maato. Daghan kay ang population sa mga unsaved. Pero gamay ra ang nagpagamit sa Ginoo. Amen. Mo nang kamo di igsoon nananaw mo, namati mo karon, nakabato na mo kaluwasan, praise the Lord. Kabalo na mo sa kamaturan, praise God. Sige na kag simba, praise God. Nabautismo na ka, praise God. Karon akong pangutana.
Imo na banggi ning lakang na baka ka sa tawag nimo? Imo na bang gibuhat ang imuhang tumong or purpose nganong giluwas kas Ginoo? Nag-make disciple na baka? Nanangyaw na baka? Imo bang gi-share na ang imuhang kadaugan or kaluwasan nga nabatunan? Praise the Lord kung nabag-o ka, gihawas kas makadaot nga bisyo. Ning nanangyaw na baka karon sa mga nalulong pas makadaot nga bisyo? Or nanginanaw lang kanila nga sila luoy kayo pero ikaw save na. Sayop na nga mindset si Lord lahi igsoon. Siya nang nakakita siya sa mga tao nga wa pa naluwas. Naluoy siya kay sama daw sila sa karniro nga walay magbalantay. No? Luoy. No? Si Jesus igsoon ay dakong kaluoy. Ang iyang heartbeat, as what I have said earlier, ang iyang heartbeat na sa mga kalag nga wala pa maluwas. Kita karon igsoon nga nisunod sa Ginoo. Dapat we have the same heartbeat of Jesus. Kung tinuod ta nga ning sunod ni Kristo, din ang atong heartbeat sad sama niya. Kung unsa ang iyang panglantaw, pangandoy, mausad nato Amen. Kaya ang kalibutan karon tabangunon, ang kalibutan karon igsuon makaluluoy. Ikaw karon nga giluwas sa Ginoo, unsay gibuhat nimo? Christians played a vital role in these last days. In this dark world, kita kinahanglan mo sidlak. Kita kinahanglan mo sangyaw. Kita kinahanglan mo sulti. Kabalo ba ka igsuon nga karong panahon na nga nagistorya ko nimo? Nagistorya ko ninyo. Daghan ang nangamatay sad karon. Taknaa sa tibuok kalibutan nga wala nakabalos kamatuoran. What if usa sa imong kaliwat di ay ning taliwan na wala nimo nawalahi? Amen. Mao na igsuon nga ako mong gidasig karon nga pagampo pangayua sa Ginoong kaisog, pangayua sa Ginoong kaalam, pangayua sa Ginoong kadasig. Din hatag og commitment ni Lord karon. Ingna si Lord, Lord, karon nasabta na nako nganong imo kong giluwas, nganong imo kong gibag-o. Lord, nakuha na nako ang imong punto o kabalo na ko sa imong heartbeat. Lord, di man ko kamao, mauwaw ko Ginoo. Wa ko maanad mo sulti. Tabangi ko Ginoo. Once mao na imong desire igsoon, i-grant na ni Lord, and then tagaan ka ni Lord og senaryo, situation nga makashare ka. Ingana man ko igsoon sa una, kay mauwaw pa ko apan si Lord mag-set up og senaryo para jud makashare ko. Tabangan ka sa Ginoo as long as mag-desire ka nga mahimo kang harvester, mag-desire ka nga mosulwin, mag-desire ka nga magpagamit sa Ginoo. Si Lord mag-create og senaryo para makashare ka sa pulong sa Ginoo. So to all the viewers this time, unsa may gidugaya ninyo? Unsa man ang inyong gilangay-langayan pa, maulaw mo ayaw. Tingon si Lord, kung ikaulaw nato siya diri sa yuta, ikaulaw sa taniya didto. Igsoon tabangunon ang kalibutan karon. Makaluluoy kay mga tao karon naglunang sa sala. Kita, ikaw, ako nga nakabalos kamatuoran. Ayaw pagpakahilom. Timan ang heartbeat, ang pinitik sa kasing-kasing ni Kristo alang sa kaluwasan sa mga katawhan. And if we claim that we are Christ followers and we are His son and daughters, His children din, dapat we have the same heartbeat ni Jesus. Ug ang atong heartbeat sad, natay kaluoy sa mga taong dautan. Amen. Ayaw itugot igsuon nga usa ka sa maingna ni Jesus nga katubi taon ingon si Jesus nga dagang anihonon gamay ra mga nihay kay usa dayta sa posible unta nga mga nihay apan wa ta nagpagamit. Igsoon magpagamit ta sa Ginoo. Lastly, before I end this prangkahan ta mo. Ako igsoon diha ako gikan og akong naobserbaran og akong nakita dili gyud maayo kung di ka magpagamit sa Ginoo. Ngano man duha ra magoy mo gamit nato. Kung ang usa ka Kristohano nakabalo na sa kamatuoran, wala nagpagamit sa Ginoo, posible nga siya gamiton sa demonyo aron mo testing aron mo sulay sa ubang mga Kristohanon. Once makita sa demonyo nga Kristohanon ka nya bakante ka wa ka nagpagamit sa Ginoo, gamiton kaniya. Ayaw tagaig lugar ang yawa igsoon. Puslan man nga nakabalo ta sa kamatuoran, magpagamit ta. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your message this morning. Imuming gi-remind sa muhang calling. Why you save us, imuming gi-remind sa imong heartbeat, Lord God. Ang heartbeat mo para sa kaluwasan sa mga karniro nga nangawala, para sa mga lost souls, Lord God. Para sa mga nakabalus kamatuoran. Lord, I pray
nga tungod aning mensahe Ginoo, aduna mi kaisog, aduna mi kadasi Ginoo nga mo barog na gyud Ginoo sa tawag Ginoo. Magpagamit nimo Lord God. Tagai mi kaalam nga langit nun, tagai mi Ginoo og kaisog, boldness. Ikaw na bahala Ginoo sa mga pulong nga mugawas sa among Holy Spirit tudloy mi. Kung wala ka wala mi mahimo. Again, tabangi mi Ginoo nga mulakang mi sa among tawag Ginoo. Kay wala mi giluwas nimo aron maglingkod ra simbahan kung dili imo ming giluwas aron mahimong instrumento sa kaluwasan sa uban. Kuaa ang mga pagduduha o kaulaw Lord God, I rebuke it in Jesus name. Ipuli ang kaisog ug ang kainit sa pagsangyaw sa imong pulong Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, Lord God, I pray nga kaning minsay may hinungdan nga mahimo ming maisugon musangyaw sa kamatuoran uban sa tabang nimo. Hallelujah. Thank you, Lord. Holy Spirit, thank you for your presence. Thank you for your comfort. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers. I speak life. I speak blessing. I speak healing. I speak prosperity. I speak financial breakthrough. I speak salvation to their whole family. I speak deliverance sa tanang mga gapo sa kaaway. I speak hope. I speak peace sa tanang nag-struggle, sa tanan nga mga na-depress. Tanan Ginoo, unsa man ang ilahang gipangita karon gipangandoy. To all of the viewers and listeners, unsa man ilang pinakagusto karon nga milagro, I declare Lord God nga imong palihukon, imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. Ipakita og pamatud-i nga wa ka mausab, you're the same yesterday, today and forever. Whatever you did yesterday sa imong miracle, you can do that today as long as we have faith. So Lord, mamuhat ka. Thank you Lord God. And I speak also, Lord God, open doors, on open opportunity, Lord God, para makatrabaho, Ginoo. Ang imong makanakan karon nga nangita og items, naglong og job, Lord God. In Jesus' name, I declare open doors. And then, sa tanan nga mga negosyante, I declare prosperity, kauswagan, kalambuan sa ilang negosyo. Himua lang matinud-ano nimo, knowing that you are the source, Lord God, of the blessing that we have, Lord God. Thank you, Lord God. Salamat. Uning takna mo ang kunon, ang milagro, kadaugan, kagawasan, panalangin, gikan kanimo. We receive it right now by faith and make us a good steward, Lord God. Himo lamang kaming kapiyalan. Himo aming angayan. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan o gisiliyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Amen og amen. Mabungahong adlaw mga igsoon. That's all for this morning. Thank you 135 viewers. Magdali ko igsoon kay manglakaw mi, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless sila. Duhanin no, Mabungahong Kristohanon o Mabungahong Kristohanon 2.0. And don't forget sa itong YouTube channel, ang link nasa caption na ni nga live igsoon. Free to subscribe. Ako na siyang i-download. Kay mawala rin in 30 days, sayang ang mensahe sa Ginoo, no? So again, that's all for this morning. Ang himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios, siya lamang ang takos nining tanan. I pray and I declare that today is gonna be a victorious day. A day that full of blessing and favor from the Lord, full of God's protection, all the works of our hands, i-bless ni Lord in Jesus' name. Dili matapos rong adlaw nga dili solusyonan sa Ginoo imong problema. Dili matapos rong adlaw nga dili ta panalanginan sa Ginoo. Amen. So, see you next time, brothers and sisters. Thank you, mga subscribers, star senders, tanan, followers. Thank you. Akong ikabilin, ampo lang ta kanunay, amping, abante para sa kaymayan sa Ginoo. Madagma man tas kadangog ning kalibutan. Bangon padayon hangtod maangko ng kinabuhing dayon. See you next time. To God be all the glory. God bless.